sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ining akong suwat suliran. Ako si Kim, taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong igsuon nga naghikog. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kuya, Oh, Dunggar. Kano ka? Magulanon man ang naong nimo. gidakad ko sa kong amo ka sweldo. Ha? Nga naman. Di ba ako may cashier sa tindahan? Nabiyaan na akong kadiyot niya kay pikawatan man mi. Ako mauwi pabayron sa kong amo. Kung pilay kadidad nga nawa, way akong bayran. Unsa? Pwede din na. Hambot lang kuya na problema kay kuan ni. Pila na malay akong madawat ining sweldo ani. Unsa na malay pagkaon ako sa pamilya. Ay padaan ang problema ha. Mangita tagpagi. Laom naman gabi eh. Ano na nawag mo ng asawa ni Dunggari? Hello, Lisa. Kuya, pasensya sa pagsamok na ko Nga naman. Way problema. Nga naman. Nadia si Gary, kuya? Ha? O man. O pa di mauli. Wa pagyud. Nagkalalis man gud mi ganina. Unya nilakaw siya. Nya wa pa mabalik hangtod ron. Mau ba? Unya si Karen, yang best friend, dili sad mo tubag tawagan. O, sige lang. Sige, suwayan ako sila kontak. Wa na si Gary. Unsa? Karen ay pagbinuang ba? Laki! Nagpusil man sa siyang kawagalingon. Unsa? Dili na tinuod kay wait pusil lang ako manghod. Taaoy. Ako manggoy naghatag niya agad kay nangita man siyang pusil. Mo to akong gitabangan. Pero apa ko kaibaw nga magikog di ay siya. Di ko mutuon nimo. Karen, mura mag-hi ka. Papauli ang ako manghod. Ayaw siya among-among nga sa imong bisyo. Ari alagay para mo tuo ka. Unsa da? Tuo na ka? Dili na ako manghod. Karen, dong! Dong! Sorry kay kuya. Ingon manggod siya nga maghikog na siya kay gikapoy na ko no siya. Unya, giyatagan akong pusil. Magkaibo nga tinudon ni ay niya. Kari! Kari! Ibunig sa! Ibunig sa! Ipapreso ta ka! Recorded by X Thunder Gaming. Dugay na akong hibaw nga naay bisyo ang best friend sa ako manghod. Pero ako hibaw, kung hastab ang ako manghod, mo gamit mag-apel. Ug murag hay na gid ka itong iyang amiga. Wa na sa saktong pangisip. Pero siya ang akong gibasol nga mo'y hinungdan nga namatay ang akong manghod. Ug unya, Kuya, murag lisod man ang pagihan nato ni Karen. ha? Ano man? Nakadungog kog istorya nga giparehab naman di ay kuno na siya sa iyang ginikanan aron maundang na siya sa iyang pagsigig suyop. Maayo kung mao kana.
Pero bahala og magpaabot nga mahuman siya og rehab. Basta kay kinahanglan nga bayran gyud niya ang iyang gibuhat. Kuya, Ayo! Kid! Gawas diha! Kisa maron? Kaisog ba? Gawas! Unsay ato? Ikay, Kim? Oo. Ikaw day mo iksuon ni Kari? Inahan ko ni Karen dong. Unsa ni katinuod ha nga ikihag yun nimong akong anak? Oh, ma'am. Iha gyud. Kinahanglan nga bayran niya ang gibuhat niya sa kong igsoon. Dili ang akong anak mo ay nagpatay sa imong igsuon. Kagustuhan to sa imong igsuon nga maghikog siya. Pero imong anak mo ay nagtabang ni Gary. Siya mo ay naghatag og pusil. Nabuang na ng anak nimo tungod sa imbisyo nga pagsigig suyop. Oh, o sige! Kung mauna! Naarag yung may ilang mga marangdong. Ha? Ipabarang taka! Unsa? kuya, unsa may naitabo nimo? Ganina nagsuka ka. Unya karon nagkurog na pud ka. Uus ko kibaw day. Lain maging akong pamati. Wa ka kabaranga og tinuod, kuya. Unsa? Dili gi ko moto kaayo ang bahin sa barang. Pero kalit sigid kaayo nga ako tong gibati. Human ko gibaharan sa inahan ni Karen nga ipabarang ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Usa ka cashier ang ako manghod. Og na timing nga sa pagbiya niya kadyot sa kaha na ay nangawat ni ini. Pwede ba gid ay na nga siya man maoy pabayron sa nawa? Kung pila ang nawa, mausad ang kantidad sa iyang bayran o didakan siya kada sweldo? Ikaduhang pangutana. Misulti ko no ang ako igsuon sa iyang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil ang ako manghod. Pwede ba na akong ikiha ang iyang amiga? Ikatulong pangutana. Posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparihab pa siya? Ikaapat og katapusan. Gibaharan ko sa inahan ni Karen na ipabarang ko niya. Ug human adto, naglain nagmaayo ang akong lawas. Ug wa ko laing gipasanginlan, siya ra gyud. Pwede ba nako siya nga makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gyud ko niya? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal. Personal mga pangutana kabahin nato sa mga nagakalain-lain natong problema in life guys. Ayaw gyud mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Medical man or mga legal nga mga questions naa si Attorney Elaine Bathan og si Dr. Rene Obra. Kini ang inyong suliran, kini ang akong suliran nga programa. Anda mo alagad, mo hatag, ug mo tambag ninyo. So ayaw gid mo kaguol ha. We will always be here for you so long as padayon ang inyong paghigugma ug pagsuporta kanunay sa ato ang programa. No? Kanang ato ang tingog kaning atong programa madungog dili lang sa radyo, sus madungog ni nato sa Facebook, sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. By the way, more than 1 million followers. Keep it coming, keep liking, keep tuning in, keep following, subscribing, guys, please. Kay alternative na, no, labi na kung pananglitan na leta gamay wata ka paminaw, no, kay nalimta na tong oras na apod ang YouTube channels nato. And sa mga ganahan mo pada sa ilahang suwat, please ug padala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third
floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain yun na ha, ug klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri. Namo, importante please, kumplituha ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug problema para mas klaro namo no nga mahatagan og tambag ug tubag ang inyong mga questions. Okay? And thank you kaayo no sa mga naminaw labi na kang Fritz, Sir Fritz Ravanes. Thank you kaayo for gagiduol ko nimo. Imo kong giduol gadto sa parkinganan dito sa gateway gadto pag IPI run. Salamat kaayo. Wadyo ka nagduha-duha. Please guys, makakita ganita kay mag-like man mo sa akong Facebook account which is Elaine Tantengco Bathan. Please like and follow. Follow my official page, Attorney Elaine Tantengco Bathan, all on Facebook. Duula ko ninyo kay wa mo ko kaila nya may nang mag-ila-ila ta no nya magrita mo. So salamat kaayo. Letter sender karong adlaw taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Taguon nato sa pangalan nga si Kim pero di pwedeng di ko mo greet sa ako ang best friend nga chief of staff sa ako ang pinalangga tinahod nga estudyante nga mayor Rajiv Enad and Roland Lastimosa no nga iyang chief of staff Jun Ray Bragat, Vercel Raimundo, padaghan pagyud nako si Sir Eds no ang ako ang mga palangga dinha sa USJR naa aktibo ni tabang ni serbisyo dinha sa munisipyo sa Minglanilla. Dakong garbo nako isip maestra nila sa University of San Jose Recoletos School of Law no mga abogado ni sila ng eskwela. So garantisado gyud nga tinarong ang tinguha og pangpanserbisyo dinha sa Minglanilla. Abante Minglanilla, okay kaayo. O di ba? So si Kim ni suwat ni siya kay again this is a very sensitive topic no kay ang iyahang igsuon napildig yod no na nagpadala gyud sa mga emotions niya ug sa siguro sa mga demons no sa mga bati nga mga tingog nga madungog no. So si Gary imutingan siyang igsuo nagpapildig yun motong naghikog no iyang gipusil iyang kaugalingon unya ila pudtong na sinati kay wasad sila kabaw ug ngano di sila kasabot ilahang tan-aw nga murag na ako notoy mga bad influence nga mga friends no ang iyahang igsuon. So mo ni iyang pangutana ilahang storya ko no gibarang no mo sa di ito. So anyway mo ni iyang pangutana ako di ra ba gyud kay kumutuo aning mga ingon ana no but anyway ato gining tubagon. Unang pangutana usa ka share ang akong manghod ug na timing nga sa pagbiya niya kadot sa kaha na ay nangawat ani. Pwede ba gud di ay na nga siya man maoy pabayron sa nawala kung pila ang nawala mausad ang kantidad nga iyahang bayran ug i-deduct sa iyahang sweldo. Okay. Kana manggong manrabaho ta naagi certain positions nga ang ato ang gikuptan dako kayo nga responsibility kay ni-require siya og pagsalig gikan sa kumpanya no. Most common ana ang tawag ana positions of trust and confidence no or kaning mga confidential employees. They hold a highly confidential position nga grabe gyud ang pagsalig sa ilaha. Common to that is kanang mga positions nga magpuput og sensitive information og kwarta. Even kaning mga cashiers no and usually gani unta kaning mga magpuput og kwarta banded ni sila na ni sila murag insurance parag naay mawa magkuwang ma-short didto kuhaon dili necessarily i-deduct dayon sa sweldo unless mapakita nga nagdanghag or negligent. Common practice pud na sa kumpanya nga kung negligent nagdanghag nya naa pa ka at that time no nga nahitabo ang pagkawa ikaw ang duty usually sa imo gyud na i-attribute but dili na nila pwede idiretso og ingon nga bayri na kay nawa dayon. It has to go through the usual nato nga due process investigation sipyat bagyud danghag bagyud or wa bagyud kaysa in order to determine kung naa ba kay liability pagpanubag sa nawagtang no. So in this case, yes, provided pwede nga ikay pabayron kay ning hawa man ka kadiyot sa kahawan di man unta ka pwede but depende sa circumstances. Gilakan ba nimo, gidaban nimong yawi giunsa pagkuha or gibiyaan nimog nagnganga, nilakaw ka, wa ka nagpahibaw. You know, there are many circumstances no to these things. So, posibleng pwedeng yes, pwedeng dili. Depende kung sad-an ba gyud or dili. Ikaduhang pangutana, nisulti kuno ang iyahang igsuon sa iyahang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil. Agoy, ang iyahang manghod. Pwede ba na kung ikiha ang iyahang amiga? Yes, because ning aid man ka og ning abet og ni tabang para maghikog no
ang iyahang igsuon, ang imuhang igsuon. You contributed to the suicide. Kay, di man tato niya buhaton. It can be, no? It can be. There's contributory factor. You can either be an accessory, no? Or an accomplice sa katong maong krimen, no? To a murder or to a homicide. Kay, ngano mo tunol man ka nga kibaw man kang sayop in town na. Wa ko kasabot. In the first place, di na niya amiga, you are not a friend. Kay kung muingon ka nga ang problema lang ani tungod sa katong nawa nga kantidad or kwarta, dili pusil imong ihatag comfort, assurance, hope, no? Nga ipasabot nga it is not the end of the world and dili na sakto imong buhaton kung patyo nimo imong kaugalingon. Amaw tong tawhana to, sorry for the word guys, pero galagot ko, unsay, utro pud tong mental tong tawhana, nganong muhatag, unya nganong naa siya pusil, ikiha pa na natong illegal possession be, nganong naa siya pusil, ikatulong pangutana, posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparehab pa siya? Posible, but makondikto sad siya, no? She will have to face criminal liability. Do ako kasabot yun, maybe ipa-autopsy tanig tarong, no? Ug unsag yun ang sakto nga cause of death. Ikaupat og katapusan, gibaharan ko sa inahan ni Karen nga ipabarang ko niya ngak og human ana naglain og maayo akong lawas og wala ko'y laing pasanginlan siya ra agay. Pwede ba nako siyang makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gyud ko niya? Sorry gyud in town came pero wa gyud ni revised penal code. Wa sa jud ko'y nakit ang balaod nga pwede ta mukiha tungod kay naay gibarang nga kay gibarang ta. Most likely basin viral ng imong infection na hinungdan kay na stress ka sa kamatayon sa imuhang igsuon, wa kay tug, daghan ka gihuna-huna, of course, low ang atuang immune system, prone gyud ta nga masakit. Sorry, but di jud ko mutuan na, and besides, di sa gyud ta pwede mo kiha kay gibarang ta. Sorry ha, that dili na siya mao. Lahi, dili pwede. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.